Maigsoon may adlaw usab ni kanyang tanan, anan niya usab ako usab maka mohatag og share usab sa pulong sa Dios, may tungod usab sa kung unsay mga ilanan mga igsoon. Sa akong basahon ang atong timan ini mga igsoon, unsay ilanan nga ang pulong nga gipamatuod iya sa Dios mga igsoon. Mo na atong tema karon nga unsay ilanan nga ang mga pulong nga gipamatuod iya sa Dios. Mga igsoon, ako kini ma-share usab o masaysay usab bahin ini kay aduna mong ingon pa ni Apostol Pablo nga adunay na ilanan usab nga iya sa Dios nga pagpamatuod sa iya misay. Muna mga igsoon, aduna usab giingon ni Apostol Pablo nga aduna usab ingon ba nga nagpapatuod dili sa iya sa espirituhanon nga bahin kundi iya sa tawhanon lamang. Muna mga igsoon, mo na tong diskusan karon may tungod bahin ana aron mga igsoon ingon ba nga matagaan nato og pagpamalandong usab may tungod sa pulong sa Dios kung unsa gid ang pagpatuman sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon. Sumala usab sa Espiritu Santo nga gipaday usab nga kanato. Muna mga igsoon, ako siyang masugdan pagsaysay usab diri sa diri sa Marcos mga igsoon. Aduna sige ingon diri sa Marcos sa 16 19 paingon sa 20, aduna sige ingon diri akong basahon mga igsoon. Og unya ang Ginoong Hesus tapos siya makasulti kanila gibayo ngadto sa langit og milingkod sa tuo sa Dios. Sa 20, og sila nanlakaw og nagwali sa tanang mga dapit og ang Ginoo nagbuhat uban kanila og nagpamatuod sa ilang pulong pinagi sa mga ilanan nga gipauban niini. Amen. Muna mga igsoon, kung ato kayo sa mga papalandungan sa panahon day nga gisugo sila sa Ginoo, nga ang mga apostoles usab nga gisugo sila sa Ginoo, dili lang ingon mga igsoon nga pinaagi lang sa pulong kundi naguban usab di ay ang mga ilanan. Usab may mga ilanan usab nini mga igsoon para kanato nga ang tinuod nga pulong nga atong ipamatuod iya sa Dios mga igsoon. Kay nga naman ato sang basahon diri sa unang Korinto mga igsoon, kay aduna may giingon ni Apostol Pablo usab nga nagmensahe o nagwali dili sa kining sa espirituhanon nga pamaagi mga igsoon kundi iya sa kaalam lang sa tao. Muna mga igsoon, muna atong pagtagad mga igsoon, muna di ay sa ato di karon nga panahon di mga igsoon, naa day usab di ay nga ingon ba nga nagpamatuod lamang o sa kaalam lamang sa tao. Muna mga igsoon, unsaon nato pag-ila nga ang iya sa espiritu nga pulong unsa ilanan usab nini usab alang kanato. Muna mga igsoon, muna mo akong basahon ng mga igsoon, ingon siya sa unang Korinto 2:4-5, ingon siya diri, og ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kundi pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom, aron ang inyong pagtuo magasukad dili diya sa kaalam sa mga tao kundi diya sa gahom sa Dios. Buti pasabot mga igsoon, sa panahon usab nila ni Apostol Pablo, aduna pod usab di ay nga nagpamatuod pinaagi sa pulong sa Dios nga sa ila lang kaugalingong kaalam. Muna mga igsoon, og sa panahon usab nila ni Apostol Pablo, sa ilang panahon sa mga apostoles, nagpamatuod sila mga igsoon pinaagi sa mga ilanan pinagi sa Espiritu Santo. Ang pangutana karon mga igsoon, unsa bagid ang matuod nga pulong sa Dios nga gipamatuod nga iya gid sa Dios mga igsoon. Muna karon mga igsoon, muna atong ilanan. Muna karon mga igsoon, sa ako lang nga pagpamalandong usab nini kung usa pay dugang nga ipadaysa ko sa Ginoo. Man ang mga igsoon, samtang pagpamalandong ko mga igsoon, muna ipa sa Ginoo nga ang tinuod nga pulong mga igsoon, ang tinuod nga mensahe di ay sa iya sa Ginoo mga igsoon, adunay day ilanan usab kini kanato mga igsoon. Kung ato kayo mapapalandungan ang mga kinabuhi sa mga apostoles kanitong panahon mga igsoon, samtang nga sila nga nagpamatuod og nagpamatuod sa pulong sa Dios o nagwali sila mga igsoon, adunay day ilanan sa ilang kinabuhi. Kay nga naman ang kining mga ilanan mga igsoon, dia nagpasabot nga ang Espiritu Santo mao gyud nagpamatuod ngadto kanila. Kay naman mga igsoon, kung ato kay mapalandungan, kung ato kay basahon ang tibuok kasulatan usab, kining tanan nga naisulat sa kasulatan mao ni ang ilanan nga nagpamatuod sa ila nga ang gahom sa Espiritu Santo naguban ngadto kanila. Kay naman aduna may ilanan sila sa ilang kinabuhi. Lisod kay mga igsoon nga ang usa ka butang nga magpamatuod ka sa usa ka butang unya wala na muna sinati kung unsa kining butang
aduna na ko'y sambingay mga igsoon sama sa usa ka halimbawa lugar kung magpalit tag usa kining og bugas lugar mga igsoon mangutana ta sa tindero lugar halimbawa miingon ba nga miingon ta karon nga dong usa bay lami ani nga bugas di ba miingon ta ana ba miingon din ang matud-anon nga tindero mga igsoon miingon din nga alami ang kana siya ma'am lami gina siya kay nga naman kay iya man napamatud-an nga iya man natiliwan gawas lang niya itong mga igsoon nga tindero nga dili matud-anon mga igsoon miingon mangutana nga ang mopalit nga lami ba ni nga bugas o miingon din nga lami bisan wala niya natiliwan muna mga igsoon kana nga sambingay mga igsoon ato kay nang mabansan o ato lang sa mamapalandungan mga igsoon nga ang katong nagpamatuod nga lami siya but ipasabot nga natilawan ginya nasinati ginya di ba muna mga igsoon o kato usab nga dili matud-anon nga para lang mahalin o mabaligya ang bugas mga igsoon miingon din nga lami bisan wala niya tilawan inana usab diya sa atong pagpamatud usab sa pulong mga igsoon kinahanglan usab nga ato gi pamamatud-an nga ato gi nasinati ang kuon sa ang espiritu kuon sa ang namuhat kanato ang espiritu kay ingon ba siya mga igsoon nga ang pulong nag-uban nini ang mga ilanan sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga atong pamatud-an ang pulong sa Dios kung wala ilanan kini sa atong kinabuhi ang importante mga igsoon nga diya sa atong pamamatud atong nasinati ang mga ilanan kung unsa ang Espiritu Santo mo'y namuhat kanato kay mao man usab ato ipamatuod ngadto sa uban nga mo usab ato iwali ngadto sa uban kung unsa namuhat kanato ang espiritu kung ato kay mapalandungan ang mga kinabuhi sa mga apostoles mga igsoon ila kayong nasinati kung unsa ang buhat sa espiritu mao na mga igsoon ila pong giwali kung unsa ang Espiritu Santo mo'y namuhat ngadto kanila mao na ang ingon mga igsoon nga sa ilang pagpamatuod usab nga sa ilang nasinati bahin sa espiritu mo usab ilang giwali mao din ang tinuod nga pagpamatuod sa pulong mga igsoon nga nasinati gid kaysa ang Espiritu Santo ba mga igsoon mao na siya magpaila ingon ba nga maubi na siya magpamatuod sa pulong sa Dios sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga atong magpamatuod ang pulong sa Dios kung wala ang Espiritu Santo nga magagiya nini o magauban o magapadayag usab nini kanato muna mga igsoon ingon diri sa ay sumalat ingon diri sa atong gibasa ganina sa unang Korinto sa 2 mga igsoon diri sa 5 nga ang ingon sa diri aron ang inyong pagtuo magasukad dili diya sa kaalam sa mga tao kundi diya sa gawom sa Dios importante gid mga igsoon nga ang kaalam nga nagikan sa Dios kung unsa ang Dios sa atong kinabuhi mga igsoon mo na nga atong anion diri sa Colosas 2:4 aduna si giingon diri nga 2:4 mga igsoon nga nag-ingon siya diri gisulti ko kini aron kamo dili malimbungan ni bisan kinsa pinagi sa mga pulong nga makabibihag mo na mga igsoon pasabot kini o gisulat kini ni Apostol Pablo ang kini nga pulong mga igsoon aron dili ta malimbungan mga igsoon nga ingon bisan kinsa nga pinaagi sa pulong nga makabibiyag muna mga igsoon aduna day mga pulong mga igsoon nga makabihag kanato mga igsoon o makapainganyo sa ato ang mga igsoon apan kung ato kayo mapalandungan usab di ay mga igsoon kinahanglan usab nga sumala sa mga kinabuhi sa mga apostoles mga igsoon sumala sa ingon sa Colosas 2:4 adunay sa Galacia 1 mga igsoon adunay sige ingon diri nga sa 1 mga igsoon samtang sila ni Pablo no sa Galacia 1:11 ingon sa Dios ingon siya diri kay buot kong masayran ninyo mga igsoon nga ang maayong balita nga akong giwali dili sa tawhanong maayong balita kay wala ko kini dawata gikan og tao ni gikatudloan ako may tungod ini kun dili pinagi sa pagpaday gikan kang Hesukristo mo na buti pasabot mga igsoon nga bisan pa day sila ni Apostol Pablo day nga wala sila nagwali sa maayong balita nga sa tawhanon lang nga pamaagi mga igsoon buti pasabot sa atong gibasa dito sa 2 Korinto sa unang Korinto mga igsoon sa 2:5 adunay kaalam nga iya lang sa tao mga igsoon nagpamatuod pinaagi sa pulong sa Dios apan sumala usab sa sulat ni Apostol Pablo mga igsoon nga siya usab wala siya nagpamatuod sa pinaagi sa maayong balita mga igsoon nga sa iya lamang kaugalingon o tinudlo ba sa tao
ang iya mga igsoon nagikan gid sa pagpadayag sa espiritu kaniya. Kung unsa man ang nasinati niya mga igsoon pinaagi sa espiritu, mo pod usab iyang giwali, mo pod usab iyang gisaysay. Tungod kay napamatud-an man nga ang Espiritu Santo mao gid naghatag og ilan ngadto kaniya. Mao na mga igsoon nga adunay day usab day nga nagpamatuod usab nga sa tawhanon lamang nga bisan pa tuon nagpamatuod may tungod sa may balita o sa kasulatan apan mga igsoon adunay day ingon nga tinawanon usab di ay nga pagpamatuod usab nini. Muna kanato mga igsoon mo nang mga pahimang usab ni mga pasabot usab ni Apostol Pablo usab mga igsoon aron dili ita ingon ba malimbungan usab kay adunay giingon sa Hebreo mga igsoon sa 2:4 sa unang Tesalonica 1:5 adunay sige ingon diri mga igsoon nga sa iyang pagpawali o sa ilang pagpamatuod may tungod sa pulong sa Dios. Ingon siya diri sa unang Tesalonica 1:5 mga igsoon, kay ang among maayong balita miabot kaninyo dili sa pulong ra kun dili inubanan usab sa gahom og sa Espiritu Santo og sa dakong pagsalig. Kamo nasayod unsang pagkatawhana kami diya sa inyong taliwala tungod kaninyo. Kung na mga igsoon sumala usab sa sulat ni Apostol Pablo diri kay ang maayong balita miabot kaninyo dili sa pulong ra, buti pasabot mga igsoon dili lang sa pulong nga ang ilang giwali kun dili nag-uban niini ang mga ilanan, nag-uban nini ang gahom sa Espiritu Santo mga igsoon tungod kay aduna may ilanan usab ngadto silang kinabuhi ug ngadto usab sa tanan mga katawan nga nakadungog sa pulong nakadungog sa pulong mga igsoon. Muna nga ingon pa ni Apostol Pablo nga miabot ang may balita dili lang sa pulong ra di ay kundi inubanan usab sa gahom sa Espiritu Santo og sa dakong pagsalig. Muna mga igsoon adunay gid ilanan ang matuod nga mensahe sa Dios, adunay di ilanan diya sa atong pagpamatuod mga igsoon nga naa gid ilanan nga pinagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Kung ato kayong ato kayong mga panandungan, kung ato kayong basahon ang kinabuhi sa mga apostoles mga igsoon, wala sila nagwali nga sa ila lamang kaugalingon nga nag-ingon lang nga nagpamatuod sila nga bisan wala nila nasinati mga igsoon. Muna mga igsoon sa diya nga pamaagi lugar ilang gipamatud-an ang pulong sa Dios pinaagi sa ilang nasinati sa pinaagi sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon nga wala sila nagpamatuod nga wala nila nasinati kundi nasinati nila kuunsa ang pulong kuunsa usab ang pulong nga nag-uban pinaagi sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon muna nga dako kini importante alang kanato mga igsoon may tungod sa pulong sa Dios nga kinahanglan gyud nga mag-uban nini ang mga ilanan. Kay sumala sigiyon sa 2:4 mga igsoon sa Hebranon, ingon siya diri sa Hebranon 2:4 ingon siya diri og ang Dios usab nagsaksi nini pinagi sa mga ilanan og sa mga katingalan og sa nagkananlaing mga milagro og pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo nga gibahin-bahin sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Muna mga igsoon kita day ingon pa nga kita day usab nga ingon nga magtutudlo og magwawali mga igsoon kinahanglan usab mga igsoon atong mapamatud-on usab sa kaugalingon kung unsa ang espiritu nga namuhat usab kanato, kung usay mga ilanan nga gipasinati kanato sa espiritu. Kay ngano mga igsoon mao man nga pamaagi usab nga ang tinuod nga pulong nga atong giminsay o atong gipamatudan na aduna giilanan sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi. Kay lisod kay mga igsoon sumala sa sambingay ko nga katong usa ka kining tindiro sa bugasan mga igsoon lisod kay miingon siya nga lami nya karon wala din niya na ingon ba nga nasinati o nalungag o nalamian niya o muna nga mga igsoon nga muna nga lisod kayo magpamatuod ta may tungod sa pulong sa Dios nga wala nato na sinati kung unsa ang espiritu. Kay ingon pa sa atong Ginoo sa atong gibasa ganina mga igsoon diya sa Marcos 16:19-20 wala pa gikayap ang atong Ginoo mga igsoon nagbilin na siya mga kasuguan nga ang mga pulong nga inyong ang mga pulong nga inyong pagadalon nag-uban nini ang mga ilanan. Muna mga igsoon nagsaysay ang mga apostoles may tungod sa mga ilanan usab kung unsa namot ang Ginoo sa ila mo usab ang ingon bang mo usab ilang giisaysay o gipamatuod usab ngadto kanila mga igsoon. Kung atong basahon diri sa Lucas mga igsoon aduna sige yung diri sa Lucas nga bisan pagali ang mga apostoles mga igsoon wala sila gipalakaw kung wala pa sila gikunsari sa Espiritu Santo mga igsoon. Muna mga igsoon sa diya nga pamaagi usab nga gipasod atong basahon diri mga igsoon diri sa Lucas 24
Mm. Lucas 24:45 mga igsoon ambak ta sa 48 og paingon sa 49. Ingon siya diri sa 45 og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan, no? Giablihan sa Ginoo ang ilang salabutan mga igsoon, no? Aron masabtan nila kung unsa gid buot ipasabot sa Ginoo ngadto kanila pinaagi sa Espiritu Santo. Karon mga igsoon, andun na si giyon diri sa 48, kamo mao ang mga saksi nini mga butanga og tan-awa ipadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuloban na kamo sa gahom nga gikan sa kitasan. But ipasabot mga igsoon nga giablian una sa Ginoo ang ilang salabutan og sila mao ang mga saksi nini mga igsoon nga wala pa sila gipalakaw sa Ginoo. Gitaganan sila mga igsoon pinaagi sa espiritu kay ngano mga igsoon sa ilang ingon pa ang Ginoo sa ila ha, nga wala pa sila una gipalakaw gipasuloban una sila sa gawom mga igsoon kay ngano mga igsoon sa unsa nga pamaagi nga ilang ipamatuod ang pulong sa Dios ay kung wala ang Espiritu Santo pa nga gibubo ngadto kanila samtang sila mga igsoon nga nagbuhat ang mga tinud-an ang mga apostoles nana ang Espiritu Santo nga gibubo na ngadto kanila sumala sa igiyon sa tong gibasa sa buhat 2:4 iba mga igsoon nga silang tanan nakadawat sa Espiritu Santo mao na tong mga dito na din nga pamaagi mga igsoon nga nagsugod din sila din og pamuot tungod kay gikunsaran na sila sa Espiritu Santo kay ngano mga igsoon kinsa bay magpamatuod sa pulong sa Dios kung wala ang Espiritu Santo muna mga igsoon sumalat ni Apostol Pablo nga dili lang sa iyang kaugalingon o sa tawhanon nga kaalam nga iyang ipamatuod ang pulong sa Dios kundi iya gid sa espirituhanon nga pamaagi iya gid sa espiritu nga pamaagi mga igsoon sa pamatuod kay ngano man mga igsoon kung ato kayo mapalandungan ang pulong sa Dios wala may bisan kinsa niini nga makasabot usab sa pulong sa Dios kung ato ba itong mapalandungan mga igsoon nga daghan kaayo ingon ba nga nagpamatuod sa pulong mga igsoon ay kung wala ang Espiritu Santo mga igsoon lisod kaayo muna ba ingon mga igsoon sa pulong sa Dios nga diya sa atong mga pagpamatuod kinahanglan usab nga naguban gid nini ang mga ilanan atong nasinati kung unsa ang Dios sa atong kinabuhi sa malugar mga igsoon isampol ko lang nga sa malugar ana nga maingon ta karon ba nga ang Dios kinahanglan kita gid aduna gitay gugma sa atong isikatawo na ay kung wala nato na masinati mga igsoon usay sa pulong sa Dios nga higugma ang kaaway unya kita sa atong kaugalingon mga igsoon dili gid nato mahimo ang pagigugma sa atong kaaway na sa unsa nga pamaagi nga ato na siyang mapapatud-an nga iyak ana sa Dios nga pulong mga igsoon mismo sa atong kaugalingon wala ilanan nga nagpamatuod niya na nga paghigugma usab sa atong kaaway muna mga igsoon nga lisod kayo nga magpamatuod sa pulong mga igsoon nga wala nato na sinati kay nga naman kung nang pamatuod sa pulong mga igsoon nga wala nato na sinati sama ra gyapon mga igsoon nga ang pulong nga atong ipamatuod dili iya sa Dios kay nga naman wala man nato na sinati di ba wala man nato na adunay ilanan sa atong kinabuhi nga ang espiritu mo'y nagpamatuod nini di ba muna mga igsoon muna nga kung ato kay mapapalandungan na ang sa panahon sa mga apostoles mga igsoon nasinati sa mga apostoles kung unsa ang espiritu nga namuhat usab ngadto kanila muna mga igsoon nga mausab ang ilang giwali kung unsa man namuhat ang espiritu ngadto kanila mga igsoon mao pud ang ilang ipamatuod usab mga igsoon diya sa ilang kaugalingon ug ngadto usab sa mga katawan muna bitaw mga igsoon kung basahon nimo gid ang kinabuhi sa mga apostoles no sila ni Apostol Pablo di ba nga samtang ga pangabig sila adunay mga ilanan nga ilang nasinati mga igsoon di ba katong sa buhat bitaw sa 19 nga sa ilang mga pagpamatuod sa pulong mga igsoon naguban ang mga ilanan di ba katong bitaw sa buhat 19 mga igsoon nga diri sa 11 tingon sa sa basahon mga igsoon sa buhat 19 ingon siya diri 11 ta magsugod og ang Dios naghihimog dagkong mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo nga tungod niini ang mga masakiton gipandungan og mga panyo og mga tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo og sila nangayo sa ilang mga sakit og namahawa kanila ang mga espiritu nga daotan sa 13 og uni dihay mga nanaglibod sa pagpanghingilin og mga yawa mga Hudiyo nga misulay sa paglitok sa ngalan sa Ginoo Hesus alang sa mga nanagbaton
sa mga espiritu nga daotan sa paglitok nga nag-ingon, ako magasugo kaninyo. Pinagi ni anang Hesus nga gimantala ni Pablo og naghimo niini ang 7 ka mga lalaki, no? Ang anak ni Esquiva usa ka labong Iscariote nga Hudiyo, apan ang espiritu nga daotan mitubag kanila kang Hesus, nakaila ako og kang Pablo, nakaila ako, apan kamo kinsa man kamo. Og giluksoan sila sa tao nga gipuy-an sa espiritu nga daotan og iyang gidaog silang tanan, og gibuntog sila nga tungod niya na sa pagpapanalagan na nila gikan niadtong balaya sila mga hubo og mga samaran. Muna mga igsoon, muna atong usapon nato nga napamatud-an mga igsoon nga kung ang diya sa to pagpamatud pinaagi sa pulong adunay giilanan mga igsoon, sumala usab kang Pablo nga adunay mga ilanan nga gipamatud-an sa espiritu ngadto kanya mga igsoon, no? Pinaagi sa mga pag-ayo sa mga balatian, tanan nga mga masakiton nang ayo bisan pagali ang mga espiritu nga mga masalaypon mga igsoon nang gula sa tao. Muna mga igsoon og aduna usab ilanan mga igsoon nga ingon ba nga ilanan usab mga igsoon nga wala nag-uban ang gahom sa Dios mga igsoon. Sumala sa kini nga mga kamagsuon mga igsoon, kining 7 ka mga igsoon nga naghimo usab sila bahin usab sa paghingilin mga igsoon bisan pagali sa katong usa ka buang nga ilang gibugaw musa mga igsoon tungod kay wala man lagi ilanan sa wala man lagi nag-uban ang Espiritu Santo ngadto kanila, wala may ilanan ngadto kanila, muna mga igsoon ilang gihimo kini, muna mga igsoon unsay nitabo kanila, no? Nga giluksoan sila sa taong daotan, muna mga igsoon gikunis-kunis sila, muna mga igsoon kung ato kay silang mampalandungan adunay kalainan mga igsoon nga iya sa espirituhanon nga espiritu nga nagpamatuod pinaagi sa pulong adunay ilanan nausap mga igsoon nagpamatuod nga sa ila lamang kaugulingon nga wala naguban niini ang ilanan pinaagi sa Espiritu Santo. Muna karon mga igsoon adunay kalainan sa matag bahin niini mga igsoon sa pulong sa Dios. Muna mga igsoon kanato usab unsa ba ilanan kanato nga ang pulong sa Dios matuod kini diya gid sa mga igsoon nga atong masinati kung unsa ang Dios atong kinabuhi, kung unsa ang espiritu moy namuhat kanato mga igsoon. Sa ako lang kabayan mga igsoon sa among sa dito sa bugna sa simbahan mga igsoon, diya na mo na sinati nga samtang kapamaladong sa Ginoo, ano ko Lord, unsa nga pamaagi Ginoo nga ang imong pulong among pamatud-an Ginoo nga tinuod siya kay ang imong pulong nag-ingon man nga imong pulong buhi. Muna mga igsoon among nasinati kung unsa ang buhat sa espiritu nga daotan ug unsa pod o amo po nasinati kung unsa pod ang buhat sa espiritu nga iya sa Dios. Muna mga igsoon nga muna nga amo kayo nga pamatud-an kung unsa ang kalihukan sa matag usa nini tungod kay gipamatuod sa mo sa Dios, gibutangag ilanan sa amo sa Ginoo kung unsa ang sinati o pag-ila usab nini. Muna mga igsoon dalaygon ang Dios ug salamat ning kabuntagon. Mayong adlaw kaninyo ug ang Ginoo magapanalangin kanaton tanan. Amen.